Kini ang Atraka Balita 943. Palaran sa sunod nga tuig 2022 sa national ug local election. Si kasamtangang last termer nga siya konsehal sa Lungsod Manoyod nga si Konsehal Jeremiah Andaya. Inumduman nga si Konsehal Andaya may kandidato kiniisip pagka Vice Mayor sa Lungsod Manoyod. Gani ko nahatagan siya og maayo nga boto og palaran siya nga mahimong ikaduhang alkalde. Sumala pa niyang iya nga ipadayon ang obligasyon o trabaho unon sa pagpanday sa mga ordinansa og mga balaod nun. Dugang pa ni Konsehal Andaya nga iyang i-focus ang pagsaka sa mga ordinansa o resolusyon ngadto sa buhatan sa alkalde aron mapa-implementar gyud kini. Actually, ang kanang usa sa mga nakita nato nga advantageous nga kung palaran ta pagka vice mayor sa lungsod, pupilion gyud ta sa mga tawo ug buligan ta sa suporta. Ang ato ang unang i-focus is ang pag-strengthen sa ato ang mga legislative ordinances o resolutions nga mapasaka gyud sa executive ug mapatuman gyud. Kay kana siya usa na siya ka aspeto karon sa dili lang diri sa lungsod sa Manuyod kundi parte na sa kinadaghanan sa almost all LGUs man gani nga may mga ordinansa or mga resolutions nga wala gyud nga na-implement, fully implement or wala man gani na tagad ba, pero mas maayo jud nang taga na tog impluwensya nga ma-strengthen nato na kay para taga na to kuan bili og mapalig-on nato ang sistema sa developmental sa usa ka lungsod. Kini ang Atraka Balita 943. Si last termer Municipal Councilor Jeremiah Andaya sa Lungsod Manoyod eksklusibo nga nahinabi kinis Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.